Presyo sa sibuyas Bombay sa carbon market, nagpabiling taas ang presyo. Sa ira nato ang kinatibuk ang detalye, pinaagi ni ining report. Sa merkado sa karbon, gibahig ang mga sibuyas Bombay aron adunay kapilian ang mga mamalitay. Ang average nga presyo sa mga gwapang sibuyas, 270 pesos ngadto sa 280 pesos ang kada kilo. Mamahimo hinuong magkadaginot sa tag 250 pesos apan medyo laksot na. Alang sa mga practical buyers, ang importante makapahumot lang kuno sa putahe. Kain yun ni ma'am. Hindi ba dagto 40? Ganun nahangyo ta, sir? Ay makasave to gamay pud ba kay layo mo ah. So, ang imuha karon kana lang maguwang sa gwapa-gwapa. Magawa na sa gwapa ko sir. Sa mga nagdaginot pagyod og pangkonsumo nga sibuyas, dunay mapalit sa tag 200 pesos ang kilo apan kadtong mga dunot na nga gamayng panit na lang masagol na sa pagluto. Kung ingon ini kamahal ang presyo sa carbon nga komprahanan sa ubang mga negosyante gikan sa ubang dapit, sigurado gyud nga moburot pa kini sa ubang merkado. Sama na lang nini mga manguprahay gikan sa Dakbayan sa Mandaue ug lungsod sa Konsolasyon. Matod nila mapugo sila pagbaligya sa sibuyas nga ilang kinumpra sa tag 300 ngadto sa 310 pesos ang matag kilo. Mandaue ka? Kumusta ang presyo dito sa Mandaue? Kani mahal na daan diri sa carbon. Mahal na sa dito, sir. Pila man nakakilo imong gikumpra? Rag tolor, duha sa ray. Kay sakasaka magudron. So karon to 70 imong kumpra na? Pila na imong baligya dito? 300 sir. So 300 na ni. Okay, alang magdi mo muganan siya, no? 30 ra man kada kilo pod sir. Matod sa mga negosyante sa carbon nga mahal ng daan ang pagkumpra nila sa sibuyas, busa mo adjust usab sila aron dili sila maalkansi. Nakasabot ra hinuon kuno ang ilang mga suki. Nakakita kog 200 pila unsa man ning matang sibuyas ha? Anong mga legit na pinilian. Tupisan o reject mahal gyapon. Mahal man ang puhunan. Matod sa mga pumapalit nga kung motulo ang luha sa paghiwa sa sibuyas, musamot gyud pagdagayday ang luha sa kamahal sa presyo nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.